lagi lisod kay ihang papa ang trabaho ani construction ra man pod na ay kuan mo man ang kontrata wa na koy trabaho. Lisod sir oy kay dili lalim ang sakripisyo nga kuan ba sakripisyo sa walay problema sa sakripisyo kay kaya man nato isakripisyo kay inahan man ta. Pero ang labaw na more yun nga kanang sa financial yun. Dira jud ta makuan ba. Muna gay akong ginamotivate lang na nako siya nga ay pag wala paglaom na kay okay ra na siya, kaya ra na nimo. Muangyo gani ko siya nga muundang sa eskwela, di man gyud siya muundang ko gyud eskwela. Padayon gyud siya eskwela. Dati diri na siya sawa tuon nagkuan, nagsulat, nagtuon gyud siya sa wala para makasulat lang siya nga di siya muundang eskwela. Kung hangyo kay Sir Elmer Catulfo sa ngayon ang tamiyo ka ng kasing-kasing nga pinansyal nga tabang para sa akong anak para makuan lang yun ang tambal ani sa ihang kamot kay kung wala pud ni ang second biopsy, repeat biopsy, dili man pud mi mabalaan sa doktor kung sayang itambal ani mo na nagapangayo ko og hangyo ko sa inyo ang kasing-kasing nga tabang sir sa inyo hang matabangan mi ninyo ani problema sa akong anak. Aron unta matabangan akong sa akong sitwasyon na mo karon na unta wala akong kamot. Mga kabrigada na karon sa tuang studio, si Mrs. Yeda Solomon ug maingon man mismo si Yedson James Solomon, no? Ang katong pasyente mismo, ang iyang anak. Mrs. Yeda mayong buntag. Lalim sir oy, kung pwede lang ako na lang mag-antusunta sa sakit niya kay dili bata pa kayo nga nakagi nga ni nga sakit maluoy kay ko sa akong anak. Hindi lang kog ingon sa iya nga magampo lang tanak nga naay tao nga taga-antag instrumento sa Ginoo nga naay tao mutabang sa tuka. Pero deep inside sa kuha kung ako la isa maghilak jud ko. Maganay realidad sa ginikan relate kay ko anang imong gisulti Yeda no nga nagi mga panahon nga kita maginikanan kung pwede lang mohilak taguon nato. Di man gid nato madinay nga tao ra man pud ta. Naputay mga emotional struggles pud sa tuang kinabuhi. Gani pud sir. Normal na gyud na pero kinahanglan nga atong taguan kay para lang nga atong mga kabataan. Atong mga tao nga nagsalig sa atoa. Dili nila to makita katong atong gibati kay base pug maluya sila. Adayon sa imuhang advokasya ing ani Sir Elmer nga unta daghan pa ka makatabangan nga pareha namo. Salamat. Salamat po kayo. Mrs. Yeda Solomon, mga kabrigada. Salamat kayo. God bless. Ama ng brigada, Elmer Catulfo, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan,